May gabi sa tanan nato mga suki nga di paminaw dinhi sa Facebook. Sa mas nandan mga igsuon, live na usab kita aron sa paghatag og mga dugang impormasyon sa mga pagtulunan nga atong gitudlo dinhi sa kanginan pinaagi sa Facebook. O una sa tanan sa di pa nato sugdan ang mga pamatuod na usab, mangayo kita o katahuran mayong gabi sa tibuok na Pilipinas. Mayong gabi una sa tanan diha sa Amerika sa atong igsuon nga si Cardinal Ambrosio Rizani diha sa Maryland, USA. Mayong gabi diha. Mayong gabi usab sa imong asawa, adlaw diha, may adlaw. O sa imong mga amigo, mayong gabi usab. Sa atong mga kaigsuonan nga mga Pilipino na naa diha karon sa Amerika, mayong adlaw. O mayong gabi para sa mga Pilipino. Sa tanan nato ng mga suki nga di paminaw dinhi sa Facebook, dili ko malimot paghandom ninyo kanunay na akong ihatag ang mga dugang na mga pagpasabot bahin sa atong gibutya dinhi sa kahanginan pinagi sa atong live sa Facebook. Sama sa atong natapik atong mga aging simana mitungod sa reincarnation. Hibalo kita nga sa 40,000 kapin ka mga sikta gikan sa Katoliko, Romano, Protestante, halos tanan di ginamutuo og reincarnation. Kung doon naman galing ito o reincarnation, pipila lang kalugas sa mga Kristiyano, kadaghanan, mga Rizalista. Dito na sila o reincarnation, kaya ilang magituhuan na ang ilang Pangulo, reincarnation ni Dr. Jose Rizal. Nang ito sila reincarnation. Karon atong husayon, ato naman yung husay, pero ato naghapon nga kahinumdom ang mga husay. Kung unsa man gid ang tinuod sa gihuna-huna nato nga pagkabanhaw, ana bang nga dugta na nga wa na kay makita, bisan anino na lang, bisan tumoy na lang sa buhok, at kung mga nangamatay na nga line up sa inyong kadugo, o kanang ipakatao pagbalik ang Espiritu Santo pinaagi sa taguangkan sa usa ka babae. Nato yung itugan ang tinuod ani nga husay, tinuod yun ang reincarnation. Kaya sa makadaghan, dili gid ko maulaw mo pamatuod o musulti nga kadto si Juan Bautista reincarnation kadto ni Propeta Elias. Dili ang lawas ni Elias. Kasi no, gadaho mo nga ang lawas ni Elias mo to si Juan. Reincarnation gani. Ang iyang espiritu gibuhatan pagbalik og lawas o pagbag-o na. Dili na kay kadtong lawas nga Elias nga nikayab. Kung ato nang sabton pinaagi sa Lucas 1 sa imprimatur, ingon na dito Lucas 1:17,
siya magauna sa gahom nga sama ni Elias. Dili ni siya layo sa pamatuaw sa kuan, no? Dili ni siya layo sa reincarnation. Kay sama man ni Elias atong lawas, dili man dito si Elias na literal nga physical nga Elias na katolikaya. Kay usaon man pagsulod atong Elias dito sa sabakan ni Elizabeth, nagtiguang naman to. Hingkod naman to nga pagkalawas. Lang-alang o isulod ay balik ng lawasan dito sa bilahan ni Juan, Elizabeth. Dili na. Ang espiritu ato mooy gipakatao pagbalik. Busa, doon na siya bagong malawas. Ang iyahang lawas mooy gisudlan sa espiritu ni Elias. Manangingon diha nga siya magpuna sa espiritu ug sa gahom ni Elias. Magpuna sa gahom ni Elias, sa espiritu ni Elias. Sa to pa, ang espiritu ni Juan Bautista mao si Elias kay dili lagi mabuhi ng tao ug wala espiritu. Siya ro bigid kasabot ni mga si Itiane, labi na to si Alabado, no? Atong akong gipaminaw ang mga video ni Alabado, dili ko mahadlok usulti ninyo nga wa gyud tinuod sa isa ka buok. Sa paliwanag ni Alabado, nagungaw gyud mos kapakyasan sa iyang sangyaw. Kay dili siya motuo og reincarnation. Ang rason nga iyang gigunitan ay wala mo angkon si Juan na siya si Elias. Manay rason nga iyang gigunitan. Kunya, kung iyong ipalapos, dili niya laposon, kaya ito rin siya itong wala giangkon. Sa ito pa dili siya gusto ka matuoran na mabulgar ng Respubliko. No? Kay, kung ato kong irasona nga dili tinuod nga si Juan mo si Elias sa hinungdan nga wala niya angkuna si Elias, wala man po angkuna ni Juan ang pagkapropeta. Muna na ito ang tagaan o una-una, dili kay kuan radyot, binuang rapuro nga katarungan. Dili ilapos tong sunod atong pangutanaha kay anto radyot nga gidinay ni Juan ang pagka-Elias niya. So dili sa tinuod nga si Elias kay matod pa niya dili man siya si Elias. Pangutana siya dire sa Juan 1:21, itong basahon ng balik ni. O sila nangutana kaniya, kang Juan, unsa ka man di ay, si Elias ka ba? Siya mingon, dili. Dili na siya kutob. Pag-ingon nga si Elias ka ba, yung suwan dili. So, ang usamay, iyahang follow-up dahil na nga katarungan, dili, tinuod nga si Juan Bautista, si Elias, kay mismo siya, wala man nag-angkon nga si Elias siya. Oh. So, dili tinuod na reincarnation to si Juan Bautista ni Elias, kay matod pa dili ni Juan Bautista, dili man siya si Elias. Oh, karon atong ilapos kay kamatuoran kay itong pangitaon. Ilapos na to. Unsa may sunod nga pangutana? Oh. Ikaw ba ang propeta? Siya mitubag si Juan. Dili. Oh. Dili sa si Elias, dili po siya propeta. No? Ikaw ba si Kristo? Ang tubag niya dili. Ikaw ba si Elias? Tubag niya dili. Propeta ka ba? Ang tubag niya dili. So, dapat kung kanin ni amo na ito ang munta ni atong tanawon o kung sa may hinungdan ani dinaya ni Juan na Bautista. Doon na ba'y kamakuran ani nga siya si Elias? Doon na ba'y dili ba din siya si Elias? Siya ba din si Elias? E naman tayo napagpuhaan o katarungan. Okay, mingon ka nga, dili siya si
Elias. Kay wala niya gidawat, wala siyang angkon nga siya si Elias. Ang pangutana, pagsunod nga pangutana, propeta ka ba? Iingon po siya nga dili. So kung mo itong tagaan o rason nga dili siya si Elias, kay wala niya angkona nga siya si Elias, dili po na ito dawaton nga propeta siya, kay wala po niya angkona nga propeta siya. Ang palawag nga pangutana, propeta ka ba? Ang tubag niya dili. O dili po siya propeta unta. O yan, nga naman ang inyong katolisismo. Na may yung deklarasyon nga si Juan Bautista is a prophet of the Most High. Inyong manggidawat lagi nga propeta si Juan Bautista, di sa to pa, di uyunan ninyo, ang gisupak ninyo ang iyahang pagka-Elias, kay wa niya ang kuna, pero gidawat ko ninyo ang iyahang pagka-propeta, nawang ko niya ang kuna. Saan mo na karon? Sa mga tinuodan propeta siya o dili? Ha? Kung yung mga propeta siya, karon kay giangkon man niya, iya man gidinay nga dili siya propeta. Ha? Ingon na siya, propeta, ingon ang mga Hudyo, propeta ka ba? Ang tubag niya, dili. O niya nga nung gidawat mo niyo nga propeta siya, nga gidinay man niya nga dili. Maunay nakaaslom ni Juan. Nakaaslom aning mga utok aning si FD. Kaya ang inyong gitunan mga si FD, puros mga tinuntuba, puros mga binuang na katarungan. Minawara ko ninyo na inyong mga katarungan, huwag na ba'y kamatuuran na nawag ninyo mo. Kunya, kamong mga CFD, kamo maoy, nagdupa-dupa sa inyong mga membro, kaya ron ko no maluwas. Pero usan pagkaluwas na nga di man ang kamatuoran inyong gitukan. O, kamong mga membros katoliko. Ha? Kamong mga membros katoliko, posible po kayo, huwag mo'y paminsar. Di man din mo muto o reincarnation, kaya ang inyong mga pare, di man muto o reincarnation, kaya yung mga CFD. Di man mo to reincarnation. Karon ayuhan ko ninyo ni paminsan, ayuhan niyo paminsan ni. Ang pag-ila ninyo ni Juan nga Bautista, usama lang siya ni Propeta Elias. Dili din siya si Elias, sama lang siya ni Propeta Elias. O ang usa sa mga hinungdan nga wa ninyo dawata ang reincarnation dito ni Juan, kay sa dihang ni pangutana siya dili Juan 1:21, ikaw ba ang Kristo? Mitubag siya dili. Ikaw ba si Elias? Mitubag siya dili. So dili mo ni inyong hangi tagaan o dakong rason nga dili tinuod ang reincarnation kay mismo si Juan Bautista, ni balipad ba nga dili siya si Elias? Ang karon diha lagi mo ko to. Ha? Diha lagi mo ko to. Matod pa ni Alabado nga yung si FD, magkakontradict ba ang Biblia? Iso may kayo magkakontradict. Ang yung utok may nagkakontradict. Dili ang Biblia. Kay si Jesucristo kasulti nga si Juan Bautista mo si Elias, tanawan ninyo. Atong basahon ning 17 sa Mateo. Mateo 17. Magsugod ta sa 10, lapos ta sa 13. O gipangutana siya, kinsa ning siya? Si Jesucristo sa mga tinun-an katong 12 nga nagaingon, nganong magaingon man ang mga iskriba nga si Elias kinahanglan kuno nga muuna usa sa pag-anhi. Aritas 11. O kanila, ditos 12, mitubag siya si Kristo nga nag-ingon,
nga si Elias kinahanglan magaanhi o igapasiuli niya ang tanang mga butang. Tinuod yun nga si Elias magaanhi o kinahanglan igapasiuli niya ang tanang mga butang. Si Elias yun. Dili sama ni Elias ang mani. 12. Apan sultihan ko kamo nga si Elias nahianhi na ug wala sila makaila kaniya kang Elias. So si Elias on that time naagid si Elias niabot na. Ang problema, ang mga Israelitas, mga Hudyo, wala makaila kaniya. Hinunua, ilang gibuhatan siya, sumala sa ilang gusto. Sa sama nga paagi, ang anak sa tao magaantos diha sa ilang mga kamot. 13. Ug ang mga tinun-an nakasabot nga nagasulti siya kanila mahitungod kang Juan nga Bautista. Unsay naabot sa pagsabot sa mga 12? Unsay nasabtan sa mga apostoles ni Hesus? Samtang nagsulti si Hesus nga si Elias niabot na, unya wala sila makaila kaniya, ang gipasabot di ay ni Hesukristo mao si Juan nga Bautista. Labaw pa niya sa iskalaw. Ang utok ni Alabado, matod pa niya, wala ko na bisan din sa mga iskalar nga nagsulti nga si Juan Bautista si Elias. Walay mga iskalar nga nagsulti nga na-reincarnation. Uy, pagkabalayo sa utok ni Alabado. Kinsa man ang mga iskalar sa Alabado? Ha? O sa may power sa mga scholars din doon na ba'y scholars nga gitugutan sa Ginoo nga masayod sa iyahang tinago? Wala. Kung sa may trabaho sa scholars, nag-interpret lang. From Hebrew to Greek. Ilang di-translate ng Hebrew to Greek. Kanus sa diyang nihari ang Grisya from 331 until to 168 BC. Kay ang Grisya mga may nahimo nga common language sa diyang nihari si Alexander the Great sa 331. Mao nga kadtong mga manuscript nga Hebreo gisulat kadto sa 70 ka mga iskalar. Di po to Katoliko. Gisulat kadto sa 70 ka mga iskalar nga gitawag og Septuaginta. Ngadto sa Greek kay aron masabtan sa mga taga-Grego ang mga sinulat sa mga propeta. Mao na ilang trabaho. Translator. Pero dili kay imo tong himuon nga source para mutuo ka nga dunay reincarnation. Wala to sila right ana. Ang dunay right ani ang Ginoo, ang utok sa Ginoo ug kita. Tanang mga tao dunay right kung imong aninawon ang liho sa panghitabo ni Elias o Juan nga Bautista. Ay kitang tao, gitagaan tag-utok sa Ginoo para makasabota. Wala kay tagaan tag-utok sa Ginoo para gamiton sa binuringog nga pagi. Tagaan tag-utok sa Ginoo para luwason at kita makaluwas ta sa atong lawas. Makaluwas ta sa atong kalag. Aron ang atong utok gamiton sa pagluwas sa atong kalag through analisar
Kay kaning kamatuoran sa kalibutan nagkinahanglan ni og dakong analisar. Dili kay wala man niya may iskalar. Wala may mga iskalar na nagpumatuod nga si Juan Bautista, reincarnated ni Elias, pagka-inutil kayo, itukan ninyo. Inutil ninyo, diyan niya itong masabot na kanang utok ninyo, kasalig sa utok na sa mga iskalar. Wala mo'y kaugalingon nga paminsar. No? Wala mo'y kaugalingong pagtugkan. Kinsa man ang mga iskalar? Para nako, kinsa man na sila? Para makahibalo sila ng reincarnation diri. Doon na ba iskalar nga gitugutan sa Ginoo to mag-interpret ka ng reincarnation? Wala eh. Ang labaw nga iskalar atong mga apostoles. Kay mautoy nakakita ni Hesus Kristo, kauban ni Hesus Kristo, kauban sa pagpangaon, nakahikap ni Hesus Kristo. O na kausap niya harap-harapan, dili itong mga iskalar. So katong mga apostoles, unsa may pagsabot sa mga apostoles bahin kang Elias, nakasabot sila. Nga si Elias ay mo si Juan Bautista. Mo to'y mga labaw pa si iskalar. No? Pero unsay dakong rason ni Alabado? Ang rason ni Alabado nga dili tinuod ang reincarnation kay wala maangkon si Juan nga siya si Elias. Bubo ni sa Alabado, inutil na pagka tao ni sa Alabado. Inutil yun. Nganong may kong inutil? Ilapos. Anong di man lapuson kung kamaturan yung ipangita? Nga, kung ilapos ko nimo, gipangutana dito na pagsunod. Kung sa'yo next question, propeta ka ba? Kung sa'yo yung tubag, dili. So dapat, dili kayo siya propeta. Kung di ka mo too, nga si Juan Mosilia sa katarungan nga, gidinay niya, ayaw po ninyo ang tagbuhata nga propeta si Juan. Nganong naman lagi may katolisismo? Declaration na si Juan Bautista is a prophet of the Most High. Wa mo gibaliw? Ha? Wa mo gibaliw kamo mga sigdi? Gibaliw mo. Yung utok sinaktan ini. Labi na nga si Alabado, dako lang si mo din Alabado ha. Kunya, pag istorya na ako diha, ang panood ko sa mga kardinal, yun sa iharap siya ako. Hoy, Alabado, hulata akong panahon. Kasi gatuo ka nga, ikaw rin may utot do. Kasi gatuo ka nga, ikaw rin ka maumulugit-lugit o katarungan. Anong puntuhan lang na, Mr. Alabado? Baklirong na ka. O akong ipamatuod, nga di kita kawagban sa pagbaklid na kong imo. Ang gibrayta nimo, kanarang mga taong walwal para nimo. Muray gibrayta nimo. Question ako nimo. Ay dili man nimo dawaton nga si Elias o si Juan o si Elias sa rason nga gidinay niya. Buot man nimo pasabot di ko nimo dawaton nga si Juan Bautista usa ka propeta kay gidinay man kuna niya. Di ko nimo dawaton o dawaton nimo. Yes or no? Kaning tubaga bisan ka sa itubag mo bakoti ka. Kay di mo ka nga dili, ilaparo na kung nino ng inyong katolisismo. O, kaning Ecclesia o kaning Lucas 1:76, ihampak na ko na sa simod nimo. Kung sa'yo gisulti sa Lucas 1:76, si Juan nga Bautista tawgon na usa ka propeta sa labing halangdon nga Dios. Unya anong tawgon man na siya na usa ka propeta samtang dito gidinay niya nga di sa propeta. Asa may tinunan ni propeta siya o dili propeta? Ana ra Mr. Labado. Ayaw pag ginambog sa imong pagka CFD para nako
dako pa'y kuting nyo. Kasi katuo ka nga, bright ka, walang ta mag-abot sa una. Nagkita lang ta nga, inunani ko karon. Kung nagkita ta sa una, sigurado yun nga, makatilaw yun ka. Para na ako, kamong tanan, sa magtabang ka mo, kamong mga safety. Wala ko brighten ninyo. Unay tinuod, pinakabugo o bugo mo sa tanang mga bugo, kamong mga safety. Isa na nga na, dili niyo dawaton nga si Juan Bautista, si Elias, sa rason nga niya, ang kuna nga siya si Elias sa dihang ipangutama, pero inyong gidikle, inyong gidawat nga propeta siya, nga wag ang niya kuna nga siya propeta. Sa maning pagyas utok ninyo, utok pa ba nagtao? Usa kada kong lipat-lipat nga pagmantala sa publiko. Busa ka ng mga tao manimbahay sa Katoliko hangtod aning orasa tuwa sa impierno. Wala makaibot sa ilang cross nga gibugsok dito sa impierno. Tungod ninyong mga safety. Kamong mga safety, ang gitun-an ninyo dili ka matuoran nga masulti sa mga tao. Ang gitun-an ninyo ang pagpamakak. Ang lig-on nga pagpamakak. Ang gitun-an ninyo ang sa ninyo pagtuis ang kamatuoran. Wa ninyo tuni. Kung saon pag-istan ang kamatuoran. Nay Ginoo na ay mo paninganti na ako kay Kastilan, sabiat di mo paninganti mo ako, paningantihan ko ninyo. Wala talo ning adlaw nga mag-abot ra. Na alam ko itahas na di ko pwede ba. Bisan gani ang pagawas-gawas hindi inihap lang ang akong lakaw. Ay binilanggo ko karon sa Ginoo. Inyong mga pamatuod sa mga tao puro binumbot. Inyong gibarog sa mga tao nga si Jesucristo gatungkol og simbahan, ug ang simbahan mo na inyong hangkuan kay mo na iglesia inyong simbahan, kung gibali. Gibali ko mo gibali mo na. Kano sa kung si Jesucristo nakatungkol og simbahan? Ha? Kano sa man si Kristo gatungkol og simbahan? Asa man dapit na sa kasulatan nga si Jesucristo katungkol og simbahan? Ang gitungkol ni Kristo diri mao ang 12 ka mga apostoles. Nga dito gipalatay niya ang iyang ebanghelyo. Dili kay nagtungkol sa mga simbahan. Gitawag kay Katoliko. Dili na maoy sangyaw ninyo. Ang tinuod ani, ang gitungkol ni Kristo, Christianity. Dili kay Katoliko ang gitungkol. Kanang Katoliko, sekta na sa Christianity nga pagtulunan. Usara na siya kasekta. Nga unang sekta sa tinuuhan nga Kristiyanos, Kristohanon. Usara na siya kasekta. Dahil ikaduha na si Martin Luther sa 1517 na inyong ingon nga kulto. Pero dili na kulto. Kay tahas ko sa Ginoo niya. Kay wa mo kuno makasabot aning buhat sa Ginoo diri sa kalibutan. Muna nga kaning tanang mga sekta ginganlan ni mga kulto. Kay ang inyong hunahuna kamo nang gisugo dangog din sila sa Matthew 28 19 padulos 20 busa panglakaw kamo ug himuan ninyong tinun-an ang tanang kanasuran sa pagpamautismo kanila sa ngalan samahan sa anak ug sa espiritu. Uy, tanong, there is another investigation. Pila kamatang na bautismo ang hisgutan sa Biblia? Pila kamatang? 2 kamatang. Bautismo sa tubig o bautismo sa Espiritu Santo? Ha? Karon,
bautismo sa tubig, dili si Jesucristo na, dili kang Jesus na ang trabaho. Trabaho na ni Juan nga Bautista. O kanang bautismo sa Espiritu Santo, dili ko na trabaho ni Juan, trabaho na ni Kristo. Karon diri sa Marco ang Marcos 16:16. Ngadto sa 20. Kanang ingon nga ang mutuo og magbautismo maluwas apan ang dili mutuo pagahukman sa silot. Ug kanila nga mutuo maganunod kini ilahanan sa kungalan. Pagwaon nila ang yawa sa ilang baba, nakakatun silang bagong sultihan, makakupot silang mga bitin, makainom sila sa bisan unsang klase sa makahilo, dili sila mga daot, ug ang sakiton pagapandungan sa ilang kamot ug mga ayo sila. Sa Mateo 28:19 hangtod sa 20, busa panglakaw kamo ug himuan yung tinunan ang tanang kanasuran sa pagpamautismo kanila. Ang pangutahan ako, kay duha man ni kamata nga bautismo, asa man ani nga bautismo ang isugo? Nga dapat ang tibok kalibutan himong tinunan pinaagos bautismo sa ngalan sa mansa ko sa Espiritu Santo. Kay ang Biblia nagisgot ni og duha kamatan sa bautismo, gani tulo ni. Matod pa diri ni Juan Bautista, ako nagabautismo kaninyo sa tubig. Apan adunay nagsunod kanako nga mas gamhanan pa kay kanako. Ang iyang igabautismo kaninyo Espiritu Santo o kalayo. Pero usara man nagbautismo kanang Espiritu Santo o kalayo, usara mo bautismo sa Kristo ra, unang atong giusa ni. Pero kanang tubig dili na trabaho ni Jesucristo. Kinsang trabaho ni kang Juan nga Bautista. So ang question nako, diha sa giingon sa Mateo 28:19 padulong 20. Nga giingon nga busa ang lakaw kamo sa tibok nga kalibutan ug himuan yung tinunan ng tanang kanasuran sa pagbautismo kanila sa ngalan sa mansa na sa Espiritu Santo. Asa ani nga bautismo? Ang ipahimo nga tinunan sa tibok kalibutan. Bautismo ba sa tubig o bautismo sa Espiritu Santo? Tubag ko mo. Kung naingon mo nga bautismo sa Espiritu Santo, sato pa nagbautismo din ng Espiritu Santo karon. Ha? Kamu rin nagbautismo ng Espiritu Santo. Ang mga apostolis man nagbautismo ng Espiritu Santo? Dili. Kung sa'yo lang ibautismo? Tubig. Tubig ang ilang ibautismo. Unya, tuwanin nyo gisuon. Ang inyong buhat karon bautismo sa tubig. Unya, kay kanang bautismo sa tubig. Di man na buhat ni Jesus. Kang Juan Bautista man ang buhat. Sa ito pa, ang inyong gituman, dili ang kang Jesus na bautismo, kung dili ang bautismo ni Juan. Dili ba inyong ibuklan ang kasulatan during the time na kamo magbunyag o bata? Kinsang papel na gibasa ninyo, kang Juan o kang Jesus? Kang Juan. Gibautismuhan sa paghinulsol sa ilang mga sala. Kinsa ni nga bautismo? Tubig kang Juan Bautista, dili ni kang Kristo. Mga until today, wala kayo sa kapundok nga nakatuman sa Mateo 28:19 hangtod sa 20. Kaya ang makatuman ana, the only one, si Christ lang ang makatuman ang bautismo sa Espiritu Santo. Ang mga pastor karon kanang mga pagtulunan sama sa mga born again Christians, mga Protestant, nagpadaghan sa ilang mga pundok through baptizing of water. So kinsa may hit anang baptize of water? Baptize sa kanang pagbutismo tubig. Si Juan Bautista gisugo na. Dili si Jesucristo. Munang dapat inyong hunaw-hunaon. Diha sa pag-ingon ni Jesucristo, busa panglakaw kamo. O himuan yung tinunan ang tanang kanasuran sa pagpamautismo kanila sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Kung saan nga bautismo? Kang Juan ba o kang Jesus? Ug mingon mo nga kang Jesus, unya ang inyong gibuhat. Kang Jesus ba? Ha? Kano sa man si Jesucristo nagbautismo bata? Kano sa man si Jesucristo nagbautismo tao?
Wa mo gibaliw na. Iyan ang resulta sa inyong pagka nahinaytan mo ka bakakon o lubo nga pagka magsasangyaw. Dugay na mo nga nahimong lubo. Inya, maingon mo. Ingon dahil ko ninyo nga, Nana, hintungha ng propetang mini nga magsasangyaw. Karon pa tayo mo kahibalog mini nga magsasangyaw nga dugay raman mo niya po. Matod pa ninyo, 33 mo nagsugod. Ikating lugaya na ninyo nitungha ng kalibutan nga mini nga magtutudlo. Nanangin lang gusto nga tao, pero ang tinood, tao ang mini nga magtutudlo. Manong mini mo? Ang inyong gitudlo, dili mao ang tima nga ipabotis mo. Ha? Unang ngayon dahil ubang mga viewers na to, o na po, bidirahan na po nila ang Katoliko. Kana si Alabado. Ha? Uy, Mr. Alabado. Paminaw. Miskot kanita Alabado o bautismo. Duhane kamatay. Dunay bautismo sa tubig, Alabado. Unya, doon na ko'y bautismo sa Espiritu. Wala ninyo rin pagtulungan ano? 100% wala. Straight to the point. To the point, to minute. To palpak. Straight to the point, to palpak. Dili, straight to the point, to for a good. For the good. No? Straight to the point, to palpak. Waman nyo tuli. Kung hisgot ang bautismo, duha kamatang. Ang bautismo nga diskutan sa Biblia. Gani, tulo na, kaya doon na may kalayo. Pero usa naman ang bautismo, si Kristo naman. Karon, makon pa din ha, kaning bautismo sa tubig, ang subuan ni siya, Juan Bautista. Una, kani si Hesus Kristo. Una, tanaw nimo, Mr. Alabado. Duha ka matang ang bautismo sa Biblia nga disputan, Mr. Alabado. Tubig o Espiritu. Ang gisugo sa tubig si Juan Bautista. Ang gisugo sa Espiritu Santo, ang gisugo sa bautismo sa Espiritu, si Hesus Kristo. Diba? Yung si Hesus Kristo o si Juan Pere, kung saan na? Arita sa Mateo 3. 11. Ako nagabautismo kaninyo sa tubig sa paghinulsol. Apan siya nga nagapaulahi kanako. Labi pang gamhanan kay kanako. Nga bisan gani sa iyang mga sapin, dili ako tako sa pagbitbit. Ang iyang igabautismo kaninyo, mao ang Espiritu Santo o kalayo. Kinsa ang ipasabot ni Juan Bautista ani? Matod pa ni Juan Bautista, ako nagabautismo kaninyo sa tubig. Si Juan, apan doon ay nagsunod ka na ako, nagbisan gani sa pagtikubo, aron sa paghubad, sa higot, sa sapin sa mga dili ako takot. Siya magabautismo kaninyo sa Espiritu Santo o kalayo. Usara ni siya bautismo. Ang bautismo ani si Hesus Kristo. Now, balikan nato ang Mateo 28, 19 to 22. Ano na to?
kung kamatuoran ang atong gipangita nga masinggit nato sa mga tao para ang mga tao maluwas. Dili kay kubiran lang nato, bisan namukot na, bisan nabatak na. You are not true preacher. Sending by God. Kung yung nama mo, di mo tinuod nga, preacher na pinadala sa Ginoo. Kung yung nana mo, klasis pag magsasangyaw, mga buta ka mo, nga mag-aagak sa buta. Tumbasahon na, Mateo 28. Busa panglakaw kamo, o himuan ninyong mga tinunan ang tanang kanasuran sa pagpamautismo kanila sa ngalan sa Amahan o sa Anak o sa Espiritu Santo. Unsa ni nga bautismo? Bautismo sa ngalan sa Amahan, sa Anak o sa Espiritu Santo. Dili ni bautismo sa tubig. Pero kung inyong ipugos na tubig, ang atong pangutana, unsa man ni nga matang sa bautismo kay duhaman? Bautismo sa tubig o bautismo sa Espiritu? Kaning ipasangyaw dire. Nga ang gusto ni Kristo nga ang tibuok ang kalibutan na himong tinunan by baptism. Unsa man na? Tubig o Espiritu? O, Espiritu nga naman. Kanang tubig yan na ni Juan. Dili na buhat ni Jesucristo ang pagpalaganap sa buhat ni Juan Bautista. Kaya si Juan Bautista ang buhat ato sa kalibutan dito sa Israel. Para lang magsaksi na kadto si Jesucristo, mao ang kordero nga magkuha sa sala sa kalibutan. Basahon na to. Sa Juan. O si Juan, direta sa 29, Juan 1, 29, Lapostas 33. O sa pagkasunod nga adlaw iyang nakita si Jesus nga nagpaingon kaniya. O siya mingon, tan-awa mao kana ang kordero sa Dios nga magakuha sa sala sa kalibutan. Kinsay magkuha sa sala sa kalibutan? Dili si Juan. No? Dili kadtong iyang bautismo mo'y magkuha sa sala. Kay kung ang atong tagaan og base ang mutuo og magpabautismo maluwas unya ang bautismo mao ang Juan. Sa ato pa kadto na untang bautismo hamo na to'y nagkuha sa sala. Kaya problema, si Juan mismo nagsulti, kana siya, kinsa nga siya, mao'y magkuha sa sala sa kalibutan. So kanang Marcos 16:16, ang mutuo og magpabautismo maluwas, dili ang bautismo ni Juan ang makaluwas. Ang bautismo nga iya ni Jesucristo. No? Nakaliwa na yung utok, anong minuto? Kung ang bautismo ni Juan Bautista, mao pa to. Yang ano mo yung siya diri nga, tanawa ang kordero sa Dios. Mao'y magkuha sa sala sa kalibutan. Musulti pa dahil sa anak, kung kato yung bautismo, makakuha ng sala. Mao nga kanang tanang mga nagbautismo karon by tubig, wala makakuha ng sala. Nakakuha ba dahil sala ng bautismo nga? Beka mo, paliho ka unang utok ninyo. Kaya wala na din ninyo sabta nga kanang buhat sa tubig para lang pag-identify ni Jesucristo. Padayon na to. Mao ka na siya ang gihisgutan ko. Kinsa na siya? Si Jesus. Sa akong pag-ingon, sunod ka na ko, muanhi ang usa ka tao, pahimutan na una ka na ko. Kay siya una pa man ka na ko. Kinsa kuno na siya? Mao si Jesus. So mao ni ang giingon sa Matthew 1 o Matthew 3.
12, ayon siya nga, ako nagabautismo kaninyo sa tubig, tungod sa paghinulsol, apan siya nga nagapaulahi kanako, labi pang gamhanan, kay kanako, kinsa ni? Si Jesus kaya niyang dipasabot, nga, bisan gani sa iyang mga sapin, dili ako tako sa pagbitbit, ang iyang igabautismo kaninyo, mao ang Espiritu Santo kalayo. So ang dipasabot ni Juan, mao si Jesucristo. Matod sa Juan 1:30, mao kana siya ang gisbutan ko sa akong pag-ingon. Sunod kanako manhi ako sa katao nga di ka pahimutang na una kanako kay siya una pa man kanako. 31. O ako gayon gani wala man masayod kaniya. Mao lamang nga mianhi ako na nagabautismo sa tubig aron ikapadayag siya ngadto sa kalibutan. So what is the reason nga nagbautismo tubig siya? What? Para ipadayag ang Kristo. Mutoy tuyo. Mutoy power sa bautismo ng Juan Bautista. Ang buhat sa bautismo para lang pagpadayag ni Kristo. So ang purpose sa bautismo is to only for Jesus Christ. Para pagsaksi. Dili kay hasta sila, hasta itong mga pastor, mga pari, mga ministro. Manaalang puntuha, pagtingin pirno ha. Nga naman, diha sa Matthew 28, 19-20, busa panglakaw ka mo, himuan yung tinunan ang tanang kanasuran, sa pagpabautismo kanila, sa ngalan sa mansanak sa Espiritu Santo, ang ilang gihimo, tubig. Tubig. Ha? Kinsa to'y gisugo sa tubig? O niya, ang nagsugo nga ipabautismo sa tibok kalibutan para mahinom tinunan. Kinsa yung nagsugo? O niya, ang buhat ba ni Juan Bautista, buhat ni Jesucristo? Dili. O ang buhat po ni Juan, di po buhat ni Jesucristo. Ang buhat po ni Jesucristo, di po buhat ni Juan. Manaingon siya, bisan gani sa pagtikubo, aron sa paghubat sa higot sa sapin, dili ako tapos. Ay ang buhat ni muna niya, aning dapita, kanya asa may kaluwasan niya, na naglaon sila, sa ilang bautismo nga makaluwas, sa ilang bunyag kung makaluwas, kay lagi, isugo, nga mahimong tinunan ang tanang kanasuran, pinagid bautismo. Ang nila tanawa, o kung saan nga matang sa bautismo. Bautismo ba sa tubig o bautismo sa Espiritu Santo? Bautismo man sa Espiritu Santo. Ha? Kung saan nga bautismo? Bautismo sa Espiritu Santo. And no one man nga makabuhat anak. Only Christ lang. E kanang pagbautismo sa Espiritu Santo by green, by panagdamgo na. Damguhon ninyo itong Espiritu nga nisulod ha sa lawas ninyo. Dili na tubig. Ay kanos abaw si Jesus na bautismo tubig? Ha? Hukda na yung nagbasa kung si Jesus na bautismo bag tao sa kabuok lang, bautismo niya tubig. Pariha sa mga tangguan. Wala. Kung sabay game mo ni Jesus, yang gihugasan ang tiil sa mga tinunan. Mortoy bautismo niya. Ang paghugas o tiil sa mga tinunan. Ang ilahang gihugasan, puno-puno. Ha? Sahon na to. Arita sa Juan. Ito sa itong si Jesus
Oh. Nasa man to, nakuhan ko, nalipat ko. Adara, gihugasan ni Jesus ang tiil sa iyong mga tinunan. Juan, Kapitulo 13. Ug sa wala pa ang fiesta sa Pasko, mga ni ang coming sa pista sa tinapay ng walay libadura nga 7 days. Si Jesus nahibalo nga nahiabot na ang takna sa iyang pagbiya niining kalibutan, which is mupanaw na siya o pag-adto sa amahan o sanglit nahigugma man siya sa iyang kani sama ni, it is interpretasyon man ni, dili man isulti og propeta kani ug sa wala pa ang pista sa Pasko, si Jesus kasulti ani? Dili. O kisay kasulti? O si Juan. Wala interpretasyon na, huna-huna na niya. Na dili ka pwede makapokus diha kay huna-huna na niya. Aning sulat ani. Ang imong pukusan katong iyang gisulti, kay mao to iyang tingog. Ug sa wala pa ang pista sa Pasko, si Jesus nahibalo nga nahiabot na ang takna sa iyang pagbiya nining kalibutan na o pag-adto sa amahan. Amo ni huna-huna o pagtuo atong gasulat ana. Dili man po Dios nang gasulat ana, dili po si Jesucristo. Writer ang gasulat ani. So kinsa may writer ani? Og sanglit nahigugma man siya sa mga iya nga ania sa kalibutan, sila iyang gihigugma hangtod sa katapusan. Yan yun ay katapusan sa kalibutan. O sampang nanihapon sila sa diha nga ang napulog duha kaniya gikapasulod na sayawa. O sampang nanihapon sila sa diha nga ang pagbunhi kaniya gikapasulod na sayawa diha sa kasing-kasing ni Judas Iscariote nga anak ni Simon. Si Jesus sa nasayra niya nga ang tanang butang gikatugyan na sa amahan ngadto sa iyang mga kamot ug nga diha siya sa Dios magagikan ug nganha siya sa Dios nagmupadulong. Kani istorya dili man ni si Kristo kasulti ana. Dili man po na Dios kasulti. Una-una man ni sa kasulat. Dahil mo itong pupusan. Tanawa, may soon, Diyos padulong. Una-una na sa kasulat. Yan ang, muna yung huna-huna, muna yung pagtuo. Muna yung huna-huna, muna may tabo ni Jesus. Pero, do not close, ngayon mo kung i-close kita nga, diya na gina. Tagay sa bukway. Eh, dili man Diyos kasulti, dili po si Jesus kasulti. Nana ba? Tukanan ka mo kung saan pagtrabaho ng kalibutan. Mitindog siya gikan sa kananan. Mihukas sa iyang mga sapot o gibaksa niya tualya ang iyang kaugalingon. O naghuwad siya tubig sa palanggana o iyang gisugdan ang pagpanghugas sa mga tiil, sa mga tinunan o sa pagpahid niini sa tuwalya na iyang gibakos. O miadto siya kang Simon Pedro o si Pedro maingon kaniya, Ginoo, ikaw ba'y muhugas sa akong mga tiil? Si Jesus mitubag kaniya, sa karon dili pa ikaw makasabot ni ining akong gibuhat. Kunti mo ganing ingon nila Santo Papa kuno nila, di gani kasabot pa. Nakataka yung mga tawhana o yung maiyam na ay. Nanagang ba, binotbot kayong sagang ba? Apan, unya o galing maka sabot ra ikaw. Si Pedro mingon kaniya,
dili ako pahugas kanimo sa akong mga tiil. Si Jesus mitubag kaniya, kung dili ka pahugas kanako nan, wala ikaw imbahin kanako. So dapat diay kuno magpahugas gid si Pedro sa iyang tiil. Ay kung dili siya magpahugas, wala siya ibahin, meaning dili ka sakop nako, wala kay labot nako. Kung di ka pahugas sa iyong tiil. Muna'y buhat ni Kristo, hugas ang tiil, dili puno-puno. Ilaha puno-puno man, tabon-tabon man ni kilay. No? Tarong sabihan nato niya. Tuko mo ni si alabado o contemplate ang alabado. Si Jesus mitubag. Kung dili ka pahugas kanako nan wala ikaw ing bahin kanako o si Simon Pedro miingon kaniya, Ginoo, dili lang ang mga tiil pura, kung dili hasta ang akong mga kamot ug ang akong ulo. Gusto niya ligo gyud. Dili lang kuno tiil ra. Ano to kasabot si Pedro? Hasta kung dili hasta kamot ug ulo ipapil so paligo gyud. Unsa may tubag ni Jesus? Jesus miingon kaniya, ang nakaligo na dili na kinahanglan manghugas. Manghugas pa gawa sa iyang mga tiil. Ano man, may mabuling ng tiil, mo na itunog. Hinoon, mahendo na ang iyang tibuok nga lawas. Ug kamo, mga mahendo na, apan dili hinoon kamong tanan. Kay siya nasayod man, kinsa ang magabudhi kaniya, mo man gani nga miingon siya, dili tanan kamong mga mahendo. Ug sa nahugasan na niya, ang ila ng mga tiil, ug nakasunod na siya sa iyang mga sakot, ug nahibalik sa kananan, siya miingon kanila, nakasabot ba kamo sa akong gibuhat kaninyo? May pangutanan ni Jesus. 13, nagatawag kamo kanako nga magtutudlo o Ginoo, ug gusto kamo, kay mauman ka na ako. Ug kung ako nga inyong Ginoo, ug magtutudlo, nang hugas man gani sa inyong mga tiil, nang kamo usab, kinahanglan maghinugasay sa inyong mga tiil, ang usa sa usa, kay usa kaninyo, o kay usa ka panig-ingnan ang akong gihatag kaninyo, aron nga kamo usab, kinahanglan magabuhat sama sa gibuhat ko kaninyo. Klaro pasikat ng adlaw nga nagbuhat si Jesucristo sa pagpanghugas sa mga tiil sa 12, dili kay nabuling, kundi usa ka panig-ingnan sa tuyo nga ang tanang mga tinun-an ni Jesucristo mailhan pinaagis paghinugasay sa mga tiil sa usag-usa. Amo na gibuhat o gitudlo ni Kristo ngadto kang Pedro. Unya kani mga siipli nga nagpamatuod nga sila kuno ang tinupod ni Kristo. Naghugasay bas lapalapa o nagbubuay puno-puno? Sa puno-puno man gibubo, adi ba tinglayo ang tinuod? Maunta na tinuod nga mulukog sa tibuok ka kalibukan. Ay kani nga bautismo ni ngayon ni Kristo. Ang paghugas sa tiil sa usag-usa. Dili kay ultimong bata nga maupay. Wa pagani kaila kung say kalibutan, gibubuan nagtubig kay kuno bautismo na. Bunyag na. Munay usa kada kung hiwi nga pagtudlo aning mga tawanan. Paistoryaho nimo murag korek. Onya makapalingan ti murabag wagas. Na si Mr. Yabo niya yung pagtago sa imong saya. Uy, ikaw ra nang kay sibugan ako Mr. Labado. Isang pag 1 inch sa Labado, di ka na ko sibugan Labado. Ay balo na kog asa kutob nang utok nimo. Hibalo na ko unsang klasihas pagkatao ng imong pagkatao. Kung imong hunahuna bright ka, imo ra nang hunahuna. O pagkatilaw na ko ba?
Murto'y bright mo. Tanaw. Sagna ko muna. Kanang Mateo 28:19. Pagkulos 20, muna yung gigamit. Kay nakaloko ko nung mo kalibutan. Nakaloko lagi ng inyong ibanghilyo, pero walay nabadlong sa isang bukol. Tingnan ganing pare ninyo, tambalos-los ka na eh. Ha? Kanang mga pare ninyo, grabe ka tambalos-los na. Labaw ka katambalos-los yung masilti. May panang inyong mga pare, hoy, alabado. May panang imong pare, alabado, mo imong dukdukos yung ulo na. Ipanay mo, may smile pa mo na yung dukdukon mo tinoon. Manay hagito ni mo. Kay kahibalo ko nga, may ka malugit-lugit yung katarungan na binupot. Paninganti ka na ako. Akong gisuportahan ng kardinal kay gumikan nga imong style, i-open niya. Pag mo, kuha na nga akong kardinal anak, i-open niya kay siya may nakupot. Kaya ikaw tawag na ako eh. Kanawang pag makarte ba ka? So lagi ko nung tawag, live na ako. Kanawang pag makarte ba na yung tingog dito? Di ka kaarte. Kaya ako yung magbuot sa power. Pwede po sa kontrol. Pwede na ako nga, kanang yung timog, di ko na ako minahon sama sa mga gibuhat sa mga kardinal. Pag sabto ni mo nga mapiki ka, mahat-hat kang pumutana. Kaya paporman niya, kaysa may gadalas kontrol. Pag sabto niya nga mapiki, adin ngayon, umutana dahil siya dahil iyo. Inon dahil nga, akong iyo, tewa ka ng minaw. Alam lang, napik ka lang ka. Kung sa'yo mong ito ba, kay tuwa may continuous yung nga pangutana, nga di mo kaya sagmon. Kaya ni mo sagmon to? Dili ni mo dawaton. Nga si Juan ng Bautista mo siya sa rason nga gidinay niya. Pag i-continue ni mo, di pangutana mo po siya pala. Ikaw ba propeta? Sa iyang tuba? Dili. Pangutana. I-deny ba usap ni mo nga si Juan Bautista? Dili propeta. Uyong ka nga propeta o dili propeta? Ha? Unsa man si Juan Bautista nimo? Kay di man ka mudawat nga siya si Elias sa rason nga gibalibaran niya ang pangutana. Dili ba gibalibaran ng punya ang pagkapropeta? Unsa may imong stand? Propeta si Juan o tao lang nga sama nimo? Tumingkad propeta, tigba ka. Diretso tigba, ikaw sa akin ka, akbang mo. Kaya na yung tingkad propeta. Yan ang gidinay, hindi siya propeta. Kung sa may kinor, propeta o dili propeta? Basa dahil siya. Propeta nga, may gidinay, man yung dili propeta, di siya may makako na eh. Ha? Ingon siya dili siya propeta, nahibasa ka nga siya propeta. Samtang dili, gisulti na nga dili siya propeta, asa may inutuan. Kaning Juan 1:21 o kanang imong teksto? Asa may pareho man ning sa Biblia. Ana dahil na hindang sana. Dili po sabton nga ikaw ray kamong lugit-lugit o butarungan. Kaya ka na may anak ko, alabado, lugit-lugit ra na doy. Ha? Lugit-lugit ra ng katarungan na. Ano yung drive ba? Aron ingon kuno hay nga maayo mo pabitay ko simot. Lugit-lugit. Sus, Ginoo Maria Jose. Unya, manaway mong kibuloy. Di ka mawa manaway ni kibuloy, basi ka na imong balay kasilyas ng kibuloy. Ha? Kamong mga CFD, inyong gitamay si kibuloy nga dili tinuod, pero di mo mauwaw, i-compare ang kinabuhi ninyo, kinabuhi ni kibuloy. Masagana si kibuloy kay kaninyo. Mas daghan ang mga tao nito o ni kibuloy kay kaninyo. Ang inyong balay, ang inyong kwarto basin og waras kusina ang kibuloy, di mo mauwaw na. Tamay-tamay mo.
ayaw ninyo. May tinuod na ay mo paluma nako. Kay dili kay kamuray makamabasa ang Bible. Kunya inyo dayong ipalaban ang history. Kadisir na to dawato ng history tan-awon sa nato na asa nga history. Ug unsay topic sa history nga imong gi footnote. Pananglitan inyong gi-kuan dito nga si Jesus Christ was founded of the Catholic Church. Isay kasulti nga nag-founded si Jesus ang founded. Si Jesus o kanang inyong history. Ingon man nga si Jesus asa mabasa, wa kay lain sa legal. Di man ginangingon nga. Di ba ginamaingon nga katong history? Jesus yon asa huwa Matthew. Unsay gisulti si Matthew? Tukuron ko akong simbahan. Nay Katoliko. Wala. Unsay gitukod? Atong dawaton na yung gingong simbahan. Simbahan. Asa dapit sa Jerusalem gitukod? Ha? Kinsay tao dito sa Jerusalem witness na si Jesucristo nakatukod og simbahan? Wa mo gibaliw. Si Kristo pasultian. Ang langgam na isala, kaluklukan. Ang milo ay mga langob. Ang anak sa tao, walay kaporarayan, bisan sa mga bukton. Yan, maingon mo na isimbahan, baliw. Baliw ng mga CFD. Mga baliw. Mga yawankon ng mga CFD, mga bakakon mo. Sige mo ingon-ingon nga nitungha ng mga mini nga propeta, dugay ra kamo nga nitungha kamo ang mga mini. Ug di lang gani mini, mga mini pa jud. Nga mga magsasangyaw, mga depender sa Katolikong mga mini-mini. Ay tinuod na. Mo baliwa. Kung buk-buk ninyo, ingon mo, natukod ang Katoliko Romano, 33 AD. Gusto mo ng 33 AD? Gusto mo yung pangitabuan ng 33 AD? Ha? Kung saan ng 33 AD? Sa ilahan ng 33 AD, diapat niya si Jesus, 33 AD. Kay, mikayab si Jesus sa 36 AD, at 29 AD, dibautismuhan si Jesus ni Juan. Kaya natao si Jesus nila 1 BC. 1 BC. Muna sa ilang history. Natao si Jesus sa 1 BC. Kunya kay nag-edad nun siyang 30, gibautismuhan ni Juan, Lucas 3:23. Unang 1 BC, ang ika-30 na is 29 AD. Moto'y pagbautismo. 7 years man kabalo man sila na. Sa tunga-tunga sa simana, na tunga-tunga, tulog ko tayo panagtunga, diya sa lipatay. Munang 33 AD nila. Anak. Manamayon sila natukod kunos 33 AD. Asa sa Jerusalem? Asa sa Israel? Ha? Asa simbahan ditong natukod? Wa ora gibaliw ning mga tawhana. Saan pagtukod dito? Nga ni anang panahon na si Apostol Pablo nagpangusmo pa. Gusto ni Pablo nga patyo niya ang tanang mga tao mutuo nga kanang Kristo. Nga si Jesus ng Kristo, patyo na ni Pablo. O niya na isimbahan itong natukod. Bukbuton niya ng mga sidbiya. Ay, pamutlag dila ng mga sidbiya. Para di na makasinggit na nilang binutbot na sanyaw. Iningon sila nga, si Iso Kristo kung nagtukod og simbahan. Asa dati ka nakatukod nga? Anang panahon na napay Herodes, napay Pilato,
na pa tong mga high priest. Nanuhol ng ganit tong mga high priest. Kadtong mga tao nagsugilon nga si Jesus kuno nabanhaw sa ikatulong adlaw nanuhol pa gani. Nga ilang ipasangyaw nga si Jesus Kristo gitawat nila sa luganan. Unya mingon mo na simbahan nga natukod. Baliw mo mga magsasangyawa mo. Inyong lukban ng mga tao inosente. Mga kamo mga sakop ng Katoliko ay mo pa kung pagbasa mo sa Biblia ninyo. Pagtuon mo sa inyong kawalingon, abrihin nyo na una. Ay magsalit ka na yung mga pari, mga sipling, ay mga bakakon o puro bakak ang mga katarungan na ditunan ng mga siplihan ninyo. Tuhanan, pamparusuling naong aning tuhanan. Tuurang na tuhanan na bisang ninyo. Pagtanong mo na ako, rimba. Una, no? Minana ka, nagsangyaw. Kaya ako, di ko ka mau hadlok aning mga taong lautan. Baginay, tinuod anak. Una nga, kita tanan, magtuon ta, pero di ka maka-agak ang mga kita, makatudlo, ngit-ngit ang mga tao. Sinangga, ilagi prove sa publiko na ang Katoliko kuno tinungkol ni Jesucristo nagtukod og simbahan sa dapita nagtukod og simbahan sa Jerusalem. Pila ka tawo mimo 120. Unya diha sa 120 ka tawo apil na ang 12. Sinang kana asa dapita ng ilang simbahan dito sa Israel, sa Jerusalem, asa dapita ilang simbahan? Di ka sila gidugmok ni Pablo? Di ka sila gidugmok ng mga high priest, mga saserdote nga mga sama nilang Kaipas? Kadtong mga leader sa mga saserdote, musugot na ito nga si Kristo dito, si Jesus magtukod na bigdi, aron dito sila manimba, musugot ka ito sila? Ato na isarong tayo ba? Tirang patik-atik na sangyaw. Aron lang ka ng mga tao manuo. Anong panahon na ni Jesucristo nagpangusmo pa ang mga high priest at ang mga leader ng mga saserdote. Kulang na lang ilang gisi-gisyon si Jesucristo. Hasta itong mga apostoles. O yan makatukot sila dito sa simbahan. Nagibato-bato ganyan nila sa Jesus. Saan ka magtukod dito? Building na kung simbahan na. Aram dito sila magtikod. Kunya, ginganlan na yung Katoliko Romano. Dili na maoy. Dili yung tanang Romano Katoliko. Ang tanang yung tanang Katoliko Israel. Kaysa Israel man din na nagsubo. Dili man din na sa Roma. Ha? Kanang inyong 120 katao. O kanang simbahan nga gitukod ni Jesucristo, asa man ang simbahan ninyo karon mga principal? Sa Roma man, o gani kakita si Kristo bisag abo kanang Roma? Kunya may uno, ang inyong simbahan nga nasa Roma, tinukod ni Jesucristo, wa mo gibaliw ana? Wa mo lipaki ana? Nga baka kunong dagko. Nga kampon mo ni Satanas. Ang utok ninyo, Satanas ang tagiya. Si Jesucristo, wala makatukod og simbahan sa Israel. Tungod kay, dili uyunan to sa mga high priest. Sama nila ni Kaipas. O sa mga sundalo dito sila musugot nga
Magtukod ng building nito, dito sila magsimba-simba. Kaya kanto sila si Apostol Pedro, tago-tago pa ganito sa balay-balay. Makasanyaw sila, hilit-hilit, tago-tago. Kaya pang prisuhon pa ganito, bisan ganito si Pablo, bilang mo sa prisuhan. Bisan si Pedro. O yan, makatukod na hinong simbahan, hingan nila na yung Katoliko. Di ka na undang Katoliko Romano, biling ka na hingan lang Katoliko Romano. Eh si Kristo ang katukod na. Katoliko Israel kung na, kung tinuod na ang tinukod ni Kristo dito sa Israel. Alalis di ko na ninyo, kaya ba ninyo? Ingno ninyo nga Katoliko Israel. Katoliko Jerusalem. Anong hingan naman lagi yung Katoliko Romano nga si Iso Kristo? Bisag abo, buwangan ka sa Roma. Bukbuton na po. Yung sangyaw ng kalibutan. Pagtabon sa kanit-ngit sa mga tao nga huwag magtuon. Yung gilukban ng mga tao sa kamatuoran. Yung gilimbungan ng mga tao sa kamatuoran. O saan eh. Kanis alabado nga, gabitay ng simot na yung tabanan. Hindi nga hindi man magdibate-dibate nga nagtuo man rin mo kamuray, kamao, mga tarong nagbinugbot. Tanawa ng inyong bautismo. Gisugo ba ni Kristo ng bautismo kanang pagbunyag? Lingon mo gisugo. Asaan yung gibasihan? Matthew 28. Huwag ilain. Ha? Matthew 28, 19, 20. Sa kanan din yung basihan. Unya, ang sabi gisugo niya, busak ang lakaw kamo. O himuan yung tinuna ng tanang kanasuran. Sa pagpautismo kanila sa ngalan samahan. Sa anak o sa Espiritu Santo na ito, be? Asa may ito, be? Ano sa may gihimo ninyo? Kung ang pagpalaganap sa inyong doktrina na ang pagpamunyag sa mga tao, gibase ninyo sa Matthew 28, 19, 20, days kung magtubig na. Wala. Tubig mo ng inyo ha. Sa ato pa, ang inyong gihimo buhat ni Juan Bautista, dili ang sugo ni Kristo. Busa, until now, walay usa kaninyo na nakatuman sa sugo diha sa Matthew 28, 19, 20. Why usa nakatuman? Hangtod ang impakna. Asam kay hindi mo padaghan mo kamatayon na yung higdaanan. Basin niya pila kadlaw ha, maghapa-hapa ang pagkagmay ko sa ilo. Kay dili lang kay 50 ka tao raning ngay ko sa ilo nako. Hindi message sila das messenger. Ngay sila pasaylo. Kauban ninyo na nga 50 kayo ka buang dokumen. Labi na tong attorney nga murag na pungak. Atong attorney sa biron kuno to. Napato dire panudhon utong sulab sa espada. Murag na pungak ba nga di wa makagilumlom. Pastos nga pagka Katoliko. Tinuod magkamo nga iya mo sa Ginoo, buhatan ninyo ang pinakamatarong ay mo pag kumen o mga nagpahugaw sa pinunan o sa tulukuhang Katoliko. Suko mo yung mga tawahan na ron. Sama! Sumagay! Suko mo gina sila diha. Leo!
Job na. Suko na sila ron. Bulo. Tumbal mo. Ana nga. Ini ako sangyaw ini. Jimmy ingon na tago-tago. Ako isugo dito karon pag tulit ning dalan. Anang Juan Bautista mo na singgit. Tuliro ng dalan na. Ayaw po ng dalan na kalsada. Kaya sa kalos adigin na tulit. Ipagabot mo ng bigo ina. Kaya ulingan mo dalan tuliro. Hindi gino kita tulit. Namang ganito tulit. Pagkabot sunahan dito ina. Sana galing dalan, pagtulunan, doktrina, munay dalan. Kaya kanang doktrina, munay dalan sa kaluwasan. Anang doktrin. Koneksyon na diha, koneksyon na. Busa ko ng doktrina, dili tulid, dili matarong, ang pasabot. Ang padulngan na impierno. Sama aning bautismo nga inyong gihimo. Nga inyong gipahaom sa Matthew 28:19 times 20. Ingon nga busa paglakaw kamo ug himuan yung tinunan ang tanang kanasuran sa pagpamautismo kanila sa ngalan sa man sa anak ug sa espiritu. Pagtak mo. Kaya inyong gihimo tubig dili espiritu. Kay tungod nga di mo makahimo anang bautismo sa espiritu, wa kanya ta ba yung kasabot kung saon na paghimo. Ako dili nanak ko na bautismuhan sa espiritu. Kana ba mo bunyagan? Ang iyang espiritu sa una, ang lawas ang tawana, propeta dito sa Israel, propeta siya. Unya kay gibalhin man tong gingharian sa Dios dinhi sa Pilipinas. Sumalas Matthew 21:42-43, mabasa man ambot na kasi yung Biblia. Ay kanan yung Biblia, hukus-pukus man na. Kadtong ilang espiritu nga namamatay na ang lawas, ang espiritu ito niuli man sa Diyos, muto'y gipadala sa Ginoo, gibukbo niya din sa Pilipinas. Kanang lawas ani nga sudlan, di man na mahibalo. Kaya di man tinuod ang inigsulod mo, gamay itong tingog. Mingon din, isulod na ko hindi. Gatawag din na ko, isulod na ko ng giganti. Di man na tinuod. Idea man na, panatiko man na. Kanang bautismo, kanang espiritu, pag sulod ana, dili mo kay balo. Nga espiritu ni sulod na dito. Kay mura na sa tubig, sa atong lawas. Pag sulod na dito, mahibalo lang mo anak, kay naay magdamgo anak ninyo. Kung ikaw mismo magdamgo po ka. Matingala ka, kay nga nung magdamgo ka, kung mga kahibulungang damgo, unya, damgohon mo ang ngalan aning propeta o ang ngalan aning tawhana. Sa to pa, naanang espiritu diha, anang tawhana nga mong gidamgo. Dito sa Israel, naanak nimo. Maunay pagbunyag, minunay ko, sa to pa, ako magabautismo kanimo nga ikaw nga kanang espiritu ha. Yana. Dili kay pataka-taka kang bautismo diha. Ako pila pa lang kabog diri o. Ang nabautismado sa Espiritu Santo. Nya dili pa na kuan dili pa na anak bang final judgment. Kaya ang final anak is 2033. Manay final diha.
Na ako'y San Mateo diri, na diri ng San Mateo. Na diri si Juda, na si Pedro, Apostol Pedro. Na diri ang inyong pare. Na kinsa to si Kalungsod. Si Father Kalungsod na diharon. Pero tanaw na to, sabi mo to Ay kanang mga santo papa ninyo nga nangamatay sa Roma. Kanang ilang lawas karon na tuas Batikan kadhang na to. Ang espiritu ana nila tuas Ginoo ni uli. Sama ni Mama Mary ninyo. Kanang inyong Mama Mary karon monumento. Nya dili man na makatabang sa kalibutan, di man na kabadlong. Di man na makasangyaw. Ay monumento man na. Kahoy man na o di pa sa minto. Mao nga, dili po na katos Mama Mary, na inyong giog Mama Mary, dili ikasulod sa amahan. Ang espiritu ni Mary ang monumento ni Mary kay wala man ay hearing, seeing, smelling, tasting, touching, blood of brain. Wala man na. Di man na buhi. Kaya namatay man si Mary, Maria. Pagkamatay ni Maria, yung espiritu, niuli man sa Diyos. Pagbalik atong espiritu, dito isulod diha. Anak inyong Maria nga kahoy. Isulod na sa taguang kan pagbalik. Pagbuwa na, na Maria. Tao na siya nga babae. Nga buutan. Kaya ang iyang espiritu, si Maria man. Muguwa tayo na karon. Diri, muguwa tayo na. Maunay pagkabanhaw. Munay resurrection nga tinuod. Mao nga, kanang inyong ikuptan ng mga santos, kahoy. Kanang santos mong ikuptan, buhi. Kaya naay gadang ko diri nga, usa sa akong 12 na kardinal nga katong pare nga si Kalungsod niduol niya ningon si Kalungsod musulod ko nimo yung si Kalungsod nga musulod ko nimo ningon po siya ay dili ko sugot na musulod ka kay sa tuwing tubat makasasala ko ningon po si Kalungsod ko nga adili musulod ko nimo. Nadugay lang ko nakamata siya. Munang dili na ko siya pwede bunyagan. Ewa man makasulod. Tama-tama. There is another damgo. Kay kaning damgo, dili kay usara para mabunyag ta. Tulo ka damgo. No? Tulo ka damgo nga lain-lain ang eksena pero usara kahulugan. Ha? Napigidang ko diri og Maria. Anak mana? Kamu mga safety, hindi mo dambuhon anak. Kung na magani safety nga gadambo ani, ipon mo to. Kamu mga safety, di gyud. Ano wa may protector, malata mo sa kasada, maligsan mo. Sakay mo eroplano, mabungkag ng eroplano inigtong pa, di mo kahibalos Ginoo. Nang di mo kabantay sa mga trahedya o mga pagitabo. Manin yung katulog ka na, o may kalibutan, dadagan na dito niyo ka, landslide, padulong sa balay, tambakan, baha. Kaya nga naman, di man musulod kung Ginoo ninyo, di man pahibalo, di man mapag-usayin. Kaya di man mumutuo sa mga damgo. Ako mutuo ko kay kaning tanan na akong nadawat pinaagi ni sa mga damgo. Manang mingon damgo. Tamay na mo. Tamay mo sa walay pagtukit. Aron nga sayo kayo mo mahanaw ang kalibutan.
pagtuon. Ulahan man itong minaw. Kung naminaw mo sa tanang sanyaw, niya, mamantay utok, pagganahon ato, niya. Empty your cup. Imuhang kuhaan kong tubig, mong baso ko ay tubig. Ay puno na tayo. Magpasudlan, masudlan kung laing tubig. Wa mo kasabot aning kalibutan gani, kung sa ning kalibutan. Dapat kung ano yung sa ning kalibutan. Sa mani. Naingon ko nga, ang kalibutan, drama. Inunayin ko. O, ingon to si Mr. Yabo. O. Ang kalibutan ko no, drama. Ato ko nung tunan di. Tinuod ko niya ang istorya nga drama. Saan niyo pagtuon? Saan ninyo kasulatan? Anong mingon ako nga drama? Tinuod ba ni nga drama? Anong na may kontrabida ang Diyos? Ha? Ano naman sa'yo kontrabida niya? Ano naman sa'yo kaaway? Tanawa ninyo ang pagtuanan na mo, hatagan mo na po usa ka pananglitan. Una, si Jeroboam o Roboam. Sa pagkasala ni Solomon ang Israel na bahil sa duha. Hapit na tamahuman, minuto na lang, 10 minutes na lang, manata. Sa pagkasala ni Solomon ang Israel na bahil sa duha. Roboam o Jeroboam, Israel o Juda. Naapon ninyo ni mga asikli, kamaupun ni. Ano na sa Bible? Kamaupun mo na, hindi po nagitunan. O dahil mo sa may hitabo, ang pulo ka probinsya na ihatag dito ni Jeroboam na ulipo ni Salomon, ang duha dito ni Roboam na anak ni Salomon. Nasuko na yon si Roboam. Batok sa pulok na kaliwatan na nikuyog ni Jeroboam. Mao nga kadtong 180,000 ka mga manggugubat ni Roboam, nag-andam para moadto sa gubat nga ilang gubaton ang mga sundalo ni Jeroboam. Apan ang Diyos, pinaagi kang Simeas nga manalagna. Nisuko sa pag-ingon ngadto kang Roboam, ayaw ninyo kanibuhata. Kay ako ang nagbuot ni ining tanan. Kinsa ko ni nagbuot atong tanan? Ang Diyos. Nga, siya ang direktor. Sa pagkabahin sa Israel kung sa Juda, siya ang direktor. Kung drama na. Kung doon na may gubat pinapyanay, at doon na punta sa panahon sa hapit na moabot ang panahon nga ang Jerusalem bihagon sa Babylonia. Nahimong hari si Joaquim na igsuon ni Wakas na anak ni Josias. Apan himo siyang ulipon ni Nabucodonosor sa 3 ka tuig. Human sa 3 ka tuig, nisupol si Joaquim batok ni Nabucodonosor. Unya, pagsupol ni Joaquim batok ni Nabucodonosor, ang Diyos nagtawag og mga nasod nga mugubat sa Jerusalem. 5 ka nasod. Una, Kaldiahanon. Kanang Kaldiahanon, motong Babylonia. Sunod, katong Amon. Sunod, Assyrianon, Moabnon. Isa pa? Ha? Mo ni kung atong basahon diha, ang Diyos may nagpatabang og gubat ani aron matuman ang
gisulti niya pinaagi sa iyang mga manalagna. O dili da ito pagbuot sa Dios ang gubat. No? Mao ni nga ang Dios mo igadirik sa tanan nga paghitabo sa kalibutan. Siya mo igadirik aning tanan. Kung gusto ninyo sabto ning kalibutan, tanaw mo og teleserye. Kanang teleserye nga inyong gilantaw, kutob sa tanan nga panghitabo diha. Ayaw kalimot nga nay direktor nga gagamaan ang istorya ha. Pareho day nani ang kalibutan. Sa tanan nga panghitabo diri sa kalibutan, dunay nagbuot. Ug ang nagbuot mao ang Dios. Ato pa drama ni ang tanan. Ato napunta ni Abraham. Sa diha nga si Abraham naghalad. Dunay nitugpang nga mga langgam dumadagi. Kunya ningon ang Dios, ang imong kaliwatan maulipon sa nasod nga liliila. Sulod sa 4 kagatos ka tuig. Kung siya po na may tabo, maulipon sa nasod nga liliila. Kung yung walay nasod nga maulipon nila, matuman to. Dili. So may gihimo, naulipon din sila sa Ehipto. Diyon sa pagama, para sila may ulipon, nagpadala ang Diyos ni Jose. Unya, sa wala pa ipadala, doon ay mga damgo nga ang mga igsuon, muyukbo ni Jose. Muto'y kahulugas niyang damgo. Hasta si Jacob, muyukbo niya. Pag-abot dito, sa Ehipto, para mahatagan sa damgo, niabot ang asawa ni Paraon na ibog niya. Pero ang kasing-kasing niya, napuno sa Diyos, wa siya mupatol. Mao nga, ang babae nga asawa ni Paraon nasuko niya to ni Paraon siya anay yung pagkabuotang tao. Iya ko untang gasaon diha yung takong dripon. Ni gani ngay nakadagan ko. Nasukos Paraon gi pabilanggo. Pagbilanggo dito gipagawa siya sa Dios. Sa unsang paagi nagpadala ang Dios og duha ka damgo sa mga tao nga duol ni Paraon. Ang usa magtatagay sa bino, magtitiing, ug ang usa head o mamuhatay pinapay. Unya, ingon dayon siya, anong kahinuklok man mo? Ingon ko pa na, nagdamgo mong gundi nga ginahatan ng damgo. Siya ang kahulugan sa damgo, ang tinago, nga makasulba na may Diyos. Hindi ko no, isulti daw niyo na ako. Ingon dayon siya, ako gadamgo ko nga dunay ubas akong uluhan, tulo ka sana. Nya dunay mga igos, nya ako ni kuha o akong ipuga sa baso ni sa kupa ni Paraon. Ingon dayon si Jose, gikan karon tulo ka adlaw, anang tulo ka sana tulo ka adlaw na maabot ang adlawan ni Paraon. Nya ikaw pagawso ni Paraon, ibalik kas pagka magtitiing. Kung tuan ka dito, ayaw ko kalimpi. Ingon si Jose. Ang isa, nagdamgo na napanaingan niya siya. Sumayo man. Ayun itong pagkahatag sa tulugan. Ako gadamgo po ko. May damgo ni mo, doon ay tulog kabukag na tinapay sa akong uluhan. Abot ang mga langgam, ihurot nilang puka ang mga tinapay. Ingon rin si Jose. Ikan karon kanang tulog kabukag, tulog adlaw. Kunya ikaw, pagawa si Paraon o bitayon. Ang imong unod, ipakaos mga langgam. Pas sila na tinuod man na. Di, ang katumusa, dito, atubangan ni Paraon nakabalik sa pagkamagtatagay sa bino ni Paraon. Senang ka, no, ang hari, no? Pagtagay, hindi ka maong tagay, kaya nagitig tagay. Pero karon ginauso, ginaidag ng mamipikay. Pagtagay, hiluan, abundot mata. Hindi na uso na ron. Ari mo Chris Kapitan, tagay-tagay mo rin, di mo driaptag sa buwan. Udlog yung simod niyo rin. Di,
Nagpadala ni Damgo ang Diyos ditong Paraon. Pagpadalas Damgo dito ni Paraon, wa kasulbad si Paraon sa Damgo. Naguol si Paraon. Pagkaguol ni Paraon, katuyang tingtiin ni ingon nga, na imong taong gibilanggo diha. So wala ko kabalik diri pagka magtatagay ni Mubino. Dadamgo ko dito. O niya ang maong damgo akong dituban, ug iyang gisulti ang kahulugan, ug natuman kaning tanan. Ug mao kani karon nga nakabalik ko kay iyan ni gisulti nga makabalik ko pinalis kong damgo. Kaya ningon siya nako nga di daw ko malimot niya kung ako niya na sa mga tubangan. Ipatawag ni Paraon si Jose. Inana ang Diyos ka, dadama ako, inana ang Diyos ka, ask. No? Inana ang Diyos ka, sa hilong na pagtrabaho. No ang Diyos mo igadiri. Direktor ka ng Diyos sa istorya ng kalibutan. Ingon dahil si Paraon, makahubad na pagdamgo, ingon po siya ako din ay. Pero kanang Ginoo sa langit, makahubad na. Kaya gibalo ang Ginoo sa tanang mga tinago. Siya ako, gadamgo ko, nga doon ay 7 kauhay, dito sa daplin sa suba. Doon ay 7 kauhay na niwang, o 7 kauhay na tambok, nitindog dito sa suba. Kanya ang 7 kauhay na tambok, nitukog sa 7 kauhay na niwang. Yung nakamata ko. Kaya kanandam ko lagi, duha-tulo man na, consequence ang kahulugan. Ikaduhan damgo niya, kaya nakatulong din sa balik, damgo na po siya. Na doon ay 7 ka niwang na baka, o 7 ka tambok na baka sa suba na niya po. Kanya ang 7 na po kaniwang na baka, mo damoy dito 7 ka tambok na baka. Ano rin si ang duha ka damgo ni mo sarang kahulugan. Ang 7 kaniwang o 7 katambok na uhay ninikaon sa 7 ka niwang na uhay. Doon ay 7 katuig na abot sa yuta. Niya kuman ani doon ay mubanos na 7 katuig na tagutom sa tibuok naon sa yuta. Mao nga nakapangandam si Paraon ang tibuok nga Ehipto nakapangandam tungod at damgo ni Paraon nga gihatag o gihusay ni Jose. Tungod na si Jose na himong gobernador, ikaduhang magmando sa Ehipto, ug ang kagutom ni abot sa Kanaan, ug dito na yun. Gipakuha sila ni Jose, human si Jose nakapadayag nilang Kanaan. Aron, matuman niya dito, ang giingon sa Diyos pinagi ng Abraham, na sila magmadumuluong sa nasod nga dili-ila sulod sa 400 katuig. So ang Diyos kadiri muna dapat hatagag una-una ng mga sigdi. So yung mga sigdihan nga di man naman luluwas. Takka ang mag-cover. Ako pa ninyo, kunan pa ninyo ang inyong pagtuon sa Biblia. Ayaw mong kaminos, dili kayo kaminos mo dito. Kunin ninyo, muna dapat sabton sa ninyo, unsa ning kalibutan. No? Sabton sa unsa ning kalibutan. Pag makasabot naman ning kalibutan nga, nga dulul mo sa naturan. Ang madini, hindi din kalibutan. Yung napunta, unsa man din pagkabanhaw. Unsa man yun? Kanang mga tao bang mga lata na itong nawa na kakaibalukin sa to? Matawahan ko ba na sila balikon? Yung nga, mo ni. Nga naman, kung naa ako sa Ezekiel 37, bilino, magtigo ko ng buko, iliwi pa. O, niya, kanara ko yung sahon. Imo na kung tanaw ng Ezekiel, intiro Ezekiel. Unsa na nga, hitabuan, pananaw na na. Di man aktual. O niya, ang kahulugan na yan na, usa kadakong kasandaluhan. Ingon na siya, kani sila, anak sa tao, ang mga bukog, sila mao ang mga anak sa balay sa Israel. Di mga Israelitas, dito sila. Nga nalubong, ang ilang lubnganan mao ang Babylonia. Nahimo silang ulipon dito sa gilugayon na kapin sa datos katuig. Anak. Di,
Kagay kuno ko ninyo o hinungdan ngano nga ang Jerusalem gikan sa pagkabihag mihulat ang Dios og 70 ka tuig dito sa Babylonia. Anong ipabilanggo sila 70 ka tuig sa Babylonia sa tuyo sa Dios. Aron ang tibuok na yuta matablaw sa pagpahulay. Kay wala makapahulay ang yuta gikan sa ilang pagpakasala. Kay ang yuta papahulayon matag ikapito ka tuig. Ang nahitabo wa na nila tumana. Wa na nila papahulaya ang yuta sulod sa kada ikapito ka tuig. Nga ipapahawa sila ngadto sa Babylonia aron ang Israel makapahulay sulod sa 70 ka tuig. Ina unay tinuod ana. Okay, wala tayo oras. May gabi. Anin yung tanan. Kumidya na pang ako.